Maayong adlaw mga kaunod. So kini akong gihimo logo kini sa Night Pulong Bus mao na sponsor sa ato ang signboard karon nga gihimo ug kaning pikas logo pud nga kani ang badis-badisan karon mao po kini logo sa ilang simbahan mga kaunod, ang Nuestra Señora de los Remedios Pares mo kini ang logo. So kining video mga ka-idol nga akong ipakita sa inyo mga ka-idol pilar sa kulinan mahuman mong ganiyon nya inyo nung makita kini dili kini panghinambog kun sa ngalan nga nakita nato nga kini makahatag unta og inspirasyon sa inyo nga kitang tanan na gyud tay magkadaiyang talento ang gihatag sa Ginoo atong gamiton sa maayo nga pamaagi basta wala lang tay gitumban nga mga tao, wala tay dautan gihimo ato nang gihimo ang tanan nga para lang pud nga kita makasurbay sa atong tagsa nga mga panginabuhi busa mga kaunod. Ini akong video hinaton ta nga maganahan mo kung ako lang pong i-share sa inyo nga kung inyong nagustuhan o paki-like na lang o paki-share dayon, paki-follow na lang po dayon kung naganahan mo sa akong video. Pero kani naptan mo gyud tagabi so salamat na gyud kayo kung inyo pong i-follow, inyo po kong i-like, salamat lang po kayo sa mga kaunod. Ug salamat kayo sa Ginoo nga naghatag sa akong talento para ma-share nako sa ubang mga tao. So daghang kayong salamat mga kaunod.